Bueno, mga higala magkasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Dulce. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kailan ato magtatampo si Dulce. Kini akong problema, bahin ni sa akong bisyo ba, na adik mahuguan ning online games. Pero aron nyo kimasabta na akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bala bala balam babarararara darararararara Emo soy dinero, soy kapital, soy kapitan, soy kapitan. Bamba bamba maoka. Mauna diha, nagunsa ka din eh. Ha? Ano man? Unsa man taon ni kayo, nagunsa man ka diha. Kaning ngano di ay, ikaw may nagunsa diri, Oy, apil-apil makaskanta diri mo kay labot. Kisa man ang mga laban na diha, unsa man na? Ay di alam saan na ako ron hipuson ron. Ha? Saan man siya nagibuhat mo diha, ha? O di ka mahipos, ana? Kuandong ba ka naglabalaba-lamba ko diri god yan abot man ka pahawa di habi. Katong bilar gilamba-lamba na? Bilar gilamba-lamba na mo na? Berbeda sa di mo. Yan ang kanta-kanta, wa ka ni trabaho, una ka magkanta-kanta Ay ta. sus, uy, karon ra manggunis rod wa na ni. Ay, klaro niya doon siya. Ay, klaro ni mo eh. Ahak sa Ay, kini sugot siya na eh. Sapaw-sapaw kanta. Ay, magbuot man ni siya mukanta ko. Para karon ra nga wa mahipos ang mga linabhan, masuko. May magpermi ni, idot gid kaya siya sa tanan. Dahil, gao na ka? Manadong, wala ko magkinahanglan og sudan kay ikaw lang daan wa na solve na. Ikaw lang daan dong mura nagsudan. Ah, mo ba? Uy, mura ka manggo ginamos. Uy, kalami ang ginamos ganun kaahak man. Daghan kayong nangita ana. Ako og nay ginamos, awa na daog nako. Ah, sige. Hindi mo itong history. Ako yung na, posta na. Na. Okay na. Nanasi mong bag ang imong baon. Sige. Ay lang pagluto ini gabi na pasa lang ko sa trabahoan kay adtor ta mga ons gawas. Sige dong. Ay, hinampak. Wa naman day ko'y load. Magpa-load sa ko eh. Dulce! Ay, nay. Dulce! Oo. Ang katong kwarta diri sa diri nga gibutang nako ibabaw sa ref. Waga kahipos ato. Wa man, nay. Uy. Kisa man day nangilabot adto. Pila man to? Ay da. Kwenta ra gud. No, wala ba ko kabantay ato, nay? Hala ba sige kuha ni Mia? Ay nga no gud taon. Itong labot ato gatos-gatos ka penra oy. Sa kalibo noon. Murag mutuo pa ko gamay. Oh, sa sunod, magbutang tag CCTV camera na iharon, mahibawan ang kinsa ng hilabtanon din he. Ug naman gani kawatan nga manood dinis ato, mahibawan gid atong na CCTV. Na, ambot lang kung kinsa ng kawatana. Masak pa naman gyapon na kadugayan. Hala, buang nga uy. Nalimot man kung ako may nakuha ato. Ako nagikuha kay kiduwa na kong scatter. Pagka-kidert, adi lang kumusulti uy. Bayo! Bayo! Asa mo is Dulce? Ay kapoy itang rin, wapa po yun diri. Bayo! Pagawa diya! Ay, kinsakit to yun. Ay, gwa. Oh, sa'yo ato ba Sir, dakoy-koy, sir. Oh, morning, ano man? Diyan mo disconnection letter para sa tubig, sir. Unsay disconnection later, ha? Disconnection ba? Disconnection? letter para Ay, sa no. tubig. Oh, sa? Sa disconnection, ha? Buti pa sa buta nga, patadan mig tubig. Yes, sir. Wala uguan ni, sir, ha? Anong di mo putlan, sir? Kung putlan mo, biga, usa magbuwan naman taon nga, wa may kabayad. Be, sa resibo niya, be. Bayad mo mga mo. Be, arabe. Malosam, Dulce, purbida. Sa resibo, sir? Ha?
Tanaw na to, bisag basig. Wa mo kabayad, sir. Wa makipakita na ko. Ay, ambot lang ninyo, may klaro. Nakabayad mo ka mo. Madalagi, duwak buwan to akong gihata, kwartas ko asawa, para bayad og tubig suga. O, sa ganang resibo. Di malaking bayanda na. Sir. Pantay lang yung anak ko siya. Pantay lang yung ka. Himuot yung kang Carmelitos. Recorded by X Thunder Gaming. Asa may kwarta akong gihata yung para bayad tubig og suga. Ibayad Anong na gipot lang, mata? Ambot lang. Ay, bida. Asa lagi taon? Bebe, kita anta sa resibo, Bing. Anong, wama lagi resibo? Tagay ko, Bing. Resibo, kabayan mo kaka. Unsa man ako pagpakita nimo nga nawagtang naman? Nungtang, uwa ni mo ba yung sulti? Wala lagi. Oy, kung gusto ka adwa sa opisina, ireklamo na dito. Bida, may baluan. Ako na yung kabayan. Bantay yung ka na ako na ya. Bantay lang yung ka. Ang tinuod, wag ako mabayri. Kaya nga ako igbabayad na gamit ako sa scatter. Nabuang jud ko sa scatter. Mo na konsensya kog maayo nga wala ko tug-ani sa tinuod ang akong bana. Mo to na nakahukom ko mga masulti na lang jud ko niya sa tinuod. Dong. Ano? Di ko na ko tuyuon dong makahilak yun. O ano makailak ba dyan kuno ka? Ang kay nakasaman ko. May dasan istorya hadag ko guntaw ni muglusok sa imo ang mga luwa. Usap di sa mo? Tinuod nga wala ko mabayri ang tubig. Nagamit man ako ang parabayad sa tubig. Tuon pa ko yung opisina niya. Ingon ka nga ipaklaro nito sa opisina niya. Wala ka mo bayad. Bayo pag may gani kayo patawon ko mo to. Kauwaw ka taon sa ako batiyon nung diadto kong kanahanda ka no? Masilo ala ko dong. Kasi lagi ko musap. Alam mi, abi naman kuto-kuto. Ano Ayaw dong. Di na lagi Di na ka musap? musap. Dili na. Sus, porbida. Ako, di ko gusto mo kita pa ni mo nga magkupot ka ng cellphone ni mo, buwa ka ng mga games. Yes, dong. Ako na i-promise ni mo. Pantay, bitaw. Sige. Kalakaw na ka. Manlakaw ta. Asa ta? Mura ta. Ha? Dito sa bayad sa tubig suga. Kadiyon maligo ko. Ayaw na lang. Ang ano man? May agas. Mapatay, bida. Inamos ako! Lagi agas. Pagkabisa. Sa kabo lang, ha? Way tubig diya na bili. Sa kabo. Magpalit na lang ta. Asa ko kapalit? Kung mamilig yung tubig. Pangayon lang ito. Bisa ko sa kabo lang. Para ihilamos naman ka ni mo. Parila mo, sige. Grabe naman sa guha Magpalit mga na lang ta. Asa ko sa kapalit? Sa tindahan. Palitan di kag 5 ka ice water. Ice water. Lima ka ice water, ha? Purbida. Parila mo, pagkakindot. Mo na akong giingon mo. Nabuang ka mangguda ng scatter. Giingnan ta ka nga biyahe na. Kay daghan na nga buang na. Awag sa nahitabo. Nay, sagdiin na lang good. O naman tayo mahimo, ana. So what a good? Namagod tao'y mahimo kung naay ka pala disiplina sa imong kaugalingon. Ikaw wa man kay disiplina. Siya baya eh. Mayugani kay wa gyud na magdakog away nimo og ang imong bana wa gyud mo magdako. Ang uban baya nagbuwag gyud na sila Dulce. Nay. Tungod sa kong pag-undang sa scatter, nibalik na gamay ang kadasig sa kumbana. Abi na ko, di na ko niya tinggan. Unya. Oy, Brad. Unsay ato, Brad? Na si Dulcie na koy-koy. Oh, ako nang asawa. Nga naman ta? Palser, sir. Ha? Wala ba din ako asawa, Brad? Kayo ka? Kayo mo, sir? Ha? Kadit mo tan ako, sir. Kinsa man ni si Mio? Ako na, nga naman. Ikaw na lang ko ni padawato na ni, sir. Yang rabay bayranan nga 240. Pila man? 240 pesos. Unsa? Bida. Unsa ba din na dong? Ambot lang na, sir. Bawa man
Ginadili mo naman mo tanaw sa mo yatod. Kaya tig-deliver naman ni. Mo ba? Kanimpihan na. Pila to dong? 200? 240, sir. Yati, bida. May galiwa. Di ako ito, 300 ba yun? So, sige. Daraw! Alamat, sir. Alamat. Wa ko magdahom nga nabuang na sa daay ko aning parcel. Magsayog og order sa way hunahuna nga naba ko ikabayad uwa. Unya, Dog. Ikaw gyapon? Hello, sir. Good afternoon, sir. Parcel na saan? Patagaan lagi ka, sir. Taan pag yung kusos. Bida! Beliban ako mo, sir. Taganan ba yung kunin mo, pero may mari ko, sir? Nakalam din ka na ako na yun, sir, no? Kuan kining ang di ko makailan ni mo nga halos mga tao din nga ikasugat pulos kailan man nimo. Ha? Tanan akong believe do hurot ha? Karaan na ba na, sir? Karaan bitaw. Ay pagbuot og karaan. Aw, magbuot ko, eh. Unsa? Aw, magbuot ko, eh. Iloy. Itan pihan na noon sa manikalkiya. Wa na to mag-scatter ko sa wa pero kini sa parcel mo yung kabuangan. Pagkakidot yan, mapurdo yung ko ni kalikiha. Paita. Kinsan sa kanin nagwarwaras gawas ay. Kita kay diri sa among animutangan. Ang akong susihon ba? Ikaw na saan? Nananay mo ihatod ang parcel na sa kay parcel ihatod bago pagili ka gatod? Dili, sir, ay. Nagaturo aning notice for disconnection, sir. Masan? Putal sa Big-Tomig? Dili, sir, ay. Sa kuryente na, sir, eh. Ano? Recorded by X Thunder Gaming. Sa kurinte na saan? Dili, sir, ay. Oo, sa mga na, sa kurinte mo ka na. Yes, nataganan ni mo, sir. Congratulations. Congratulate po sa kanahanap. Sus, bidaw. Oh, pero dili ni notice, sir, ang putlan mo. Notice siya, pero dili na putlanan lagi. Ay, salamat. Unsa man para unsa man na dong? Notice na, sir. Notice. Notice lagi. Unsa na notisa? Notice, sir, nga putlanan yun mo. Bida. Naputla na dahil me. Oh, naputlan na yun mo, sir. Notice nga naputlan na mo, anak. Amo ba? Naputla rin yun may noon. Hindi mo sus morbida. Awon sa! Karaan na, sir. Karaan bitaw, karaan! Magbuot ka, ha? Magbuot ba ka? naputla na di ay mi, walang ko'y kalibutan. Aw, pero tinang lagutan ni Miyot. Unya. Uy, ngitngit man. Oh, uy. Nag-andam naman di ay nis panihapon. Dong, kasweet, nag-andam na kag panihapon. Wow, dinner with candlelight pag-iwid. Wow, sweet mo naman. Romantic kay ka, Dong. Mga ba day? Romantic day? Yes. Ay, lingkod rin day. Inay lang kay makong ka. Ngit-ngit ra ba? Okay, Dong. Kanintod. Agay! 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 Ikang hinay lang. Uy, unsa man sa ding giandam ni mo, Dong? Unsa special nga sudan? Unsa di ay? Bilang na. Agay, kasakit, uy. Unsa din itong romantic lagi kaayo. Candlelight and soul. Mo ni sudan sardinas? Oh, candlelight pero sardinas sudan. Ang sa'yo gusto ni mo, lechon? Syempre kay candlelight, good. Pida, no? Ang ako dito mag-candlelight na putla ta suga ka na anak, ha? Naputlan? Tungod sa imong sigig order anang parcel. Wani mo mabayaring kurinti kandahan ka. Hinampa ka kita pag yung pabayro ni mo. Mangayo pa yung ang kwarta para ibayad at ang pagili mo hapit kada oras mabog. Tinaya mo tingog baka dong ato mga sila. Dayay mo tingog. Patiyot ka ha? Patiyot ka! Agay!
Mao ni akong problema kay pertiging sukuha sa akong bana. May gani kay kanang gigunitan na kog maayo pero sakit kaayo. Unya pag human ato may gani wa ko maigos mga plato nga iyang gipanglabay. Muuli pa ko sa amo ani kay nahibaw bigid ko nga suko gid siya nako unsaon ni nako. Mubalik pa ka ako o di na lang. Unsa man og kamo ang pasultihon? Dulce. Pres! Okay ang sendo na to karang adlaw. Si Inday Dulce Ate Pres. Dulce. Problema ning Inday Dulce Ate Pres kay primero nabuang siya sa kanang scatter. Unya karon na parcel sa Ate Pres undang siya. Mas dako pa ino gasto kanang scatter maoragyapon na parcel maoragyapon. Ang buita parcel kay dili man nakapurdoy magamit pag yun. Kanang Magamit, scatter oo. yun lisod gyud kayo. Bam, Dong Pedro, kadiot dong kay. Sige. Tapausan ang scatter. Kanang duwa na sa cellphone, Ate Pres. Sa man duwa Murag sugal ba na siya? Game ba game? Lagi sa klase ba? Baraha o unsa man? Uli, unsa na siya duwa kay ko kay tandim ko kamaon sa na wa siya po nga kayo duwa. bao, ana, uli. Kaya dili ka na murag mga liso madagandagan kanang murag. Lain sana. Di mo ko tigduwa gud anang Lagi. Basta kay Madjong lagi ako. dito man na mom, dito mi ta nagikan ka nag ilog paldo na termino nga Amo paldo. ba? Oh. De. Na mo ban muda og 18,000, 20,000. De. si Imlex ana bilihar mo sa swito kay singir sa Juan Pasa kay kamaom siya manugal ana. Pero kanang muduwa ka ng scatter mo lagi tagtakal streets ka daw mo undang. Dukan po Uban no. muslingan luspad na kay din amo undang. Dukan po no mo. May pamahaw. Dugay din na magdao. O di mo sila pwedeng maundang ka nga kanang hapit na mo gawas ang imong daugono nimo. Aw unsa ti ay? Tuwason ginan nimo usang oras sa ihatag. Mao ba? Dati ako kay katuko nung akong amiga tag alas 3 kadlawon di pa mo. Muna ikabuntag. Basig dako og premyo anang rastris kadlawon mao nang di gi siya matog. Mula gini ikabuntag nga ni kalasite makaguli ang mga bata kayo pamahaw mo eskwela. Awa na. Tabla. Balik ta ba? Balik ta. Balik ta. Kung ari ka dre sir sa to yung pangutana ha. Iyang pangutana sa iyang asawa nga ko ana. Okay, ang iyang Iyang banang problema siya kay labuang parcel niya karon labuang. Scatter karon ang kuan na po kana. Parcel na po. Kung ba na maiga ni kay wa ko maigo sa plato. Nagilabay siya. Wa pa ko ulit sa amo. Kay nabaw ko suko kayo siya. So man na ko mo balik ba ko na balik ba ko dili na lang. Ma'am, kanang na ang lain kaayo paminaw ma'am. Kay ikaw manggoy asawa sa panimalay. Ikaw manggoy asawa unta. Oh, Ma'am Dulce, ako kang basahan ha. Kung ari ka diri sa panultihon 27 bersikulo 15 gingon diri. Ang usa ka asawa nga tagaw-tawan sama sa ulan nga nagtagak-tagak sa tibuok adlaw. Ako busbon ma'am ha, Ma'am Dulce. Ang usa ka asawa nga tagaw-tawan sama sa ulan nga nagtagak-tagak sa tibok adlaw. Wala man kayo ka magtagaw-taw pero sobra pa tagaw-taw mong gibuhat. Dakdako kay pili. Oh, sobra pa. Matras sa diri sa laing Old Testament, Levitico 19 versikulo 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isikataw, prangkahiya si Rondili kamo makasala. Wa makanasilo, apan ikaw may nakatag og kasilo. Mao. Oh. Kung may kasilo kamo sa inyong isikataw, prangkahi siya rondili kamo makasala. Sa ako lang ingon, ikaw mo inihatag kasilo si mong bana, kay tungod si mong gibuhat imong bana na silo, nasagmuyo. Mao nga, Pangayo kasi pasaylos mo ba? imo siyang prangkahan, kay wa Saan man man mo? sige makagpamakak, wa man mo prangkahe, kung gibayad niya, ipadto pa nimo dito sa electric company. Maawawa lang to, kiwa mo di kabayad. Oh, may gani kay wa mo adto. Hilutan nimong kiniaya, ma'am, kay ikaw manggoy ginang sa pinimalay, ikaw manggoy asawa, dapat ikaw maoy modelo sa usa ka inahan, so, or sa usa ka asawa. Di naman ko kalito ko eh. Isa imo mo inilison isawan. Oh, kay gingon ra ba nga ang mga bana haligi sa panimalay. Yang asawa Tigpatindog sa haligi. tigpagahi sa ligi. Karon wa na gyoy haligi na inyong balay kay sa butan na tigpatindog sa haligi nga ikaw mo suporta sa mga kalihukan sa imong bana nga ikaayo ninyo
isip pamilya. Hilutan ni mong kinaiya, ma'am. Wa pa man mo anak. Sa butog doon na nag-anak. Pala niya na ito ako ni Bawan. Taga alas 3 kadlaw, alas 4 kadlaw. Una pa mo undang na ng iskater. Apa nagimura ko nog 20 mil. Unya di ko magimura sa tayo sa hangin mo wam dayon. Apil dia tayo ay. Gasto man po dayon tapos ginhawa sa kaagi ni kung sunod daw wanay bugas. Sina ka masiraan rin sa libito rin usa. Oh. Sige kag ukay-ukay. Aw, ino, kanang ukay-ukay sige pindot-pindot kay na may madaog nga 20 mil. Kato akong pindot-pindot at pres lain man. Nga naman. Lain to nga pindot. Sige na kung ukay ako man nakabayad. Salamat ko na dito lumadon. Kung ako ang pasultihon.